Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Kaniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Mipahigayon na og investigasyon ang Bureau of Customs sa isyu sa smuggled rice sa nasod. Mibisita karong adlaw si Norwegian Foreign Minister Borge Brenda sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Dunay dagkong kausaban sa kasaulugan sa piyesta sa Señor Santo Niño sa Sugbo. Og dili mo menos 21 ang patay tungod sa Arctic blast sa Estados Unidos. Giimbestiga karon sa Bureau of Customs ang kapin sa 20 ka consignee sa smuggled rice nga nakasulod sa nasod. Apan sa Davao City, daan ang gilambigit ang mga custom officials sa rice smuggling sukad pa ni atong 2009. Si Bente Shorna sa report. Alang ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte, kanito pa nagsugod ang smuggling diha sa pantalan sa dakbayan sa Davao. Nang hinaot ang matanong Duterte nga ang kampanya nga gihimo karon sa iyang amahan, Mayor Rodrigo Duterte, maunay sinugdanan sa pagsumpo sa rice smuggling sa nasod. I think it's been going on for years, no? Siguro karon lang na matikdan, pero naana for how many years? Kay ang atong problema diha naagit sa sulod sa Customs Bureau. Niadtong 2009, gibulgar sa usa ka Davaoenyo trader nga si Rodolfo Reta ang rice smuggling sulod sa Aquarius Container Yard nga mo'y designated examination area sa Bureau of Customs dinhi sa Davao City. Gipasangilan ni Reta ang mga custom officials nga nakigkonsabo sa pag-smuggle sa 40 container vans nga adunay sinakong bugas apan gideklara nga construction materials. Tungod sa expose ni Reta, giputol niya atong 2010 sa Bureau of Customs ang iyang 25-year contract pag-operate sa container yard isip designated examination area sa customs. Nagpatabang ang Malacanang ug ang BIR kang Davao City Mayor Rodrigo Duterte pagsumpo sa rice smuggling. Human mo tumaw ang ngalan sa gingong Goliath sa rice smuggling nga si David Tan. Daan ang gibutyag ni Federation of Philippine Industries President Jesus Aranza nga si Tan mauraw sab si Davidson Tan Bangayan, usa ka Filipino-Chinese businessman sa Davao City. Kapandud ang Bureau of Customs nga tinuod ang maong ngalan. If I were a big-time rice smuggler, number one, gusto ko bang malaman ng tao kung sino ako? Or do I try and spread this information out there so that people start going after the wrong people? Bisan ang pamilyang Bangayan di sa dakbayan sa Davao, mihimakak nga sakop sa ilang pamilya si Davidson Tan Bangayan. Gipahunong-una ni Justice Secretary De Lima ang National Bureau of Investigation pag-imbestiga sa rice smuggling, human wala masusi ang tinuod nga identity ni Tan. Matod ni Commissioner Sevilla, bisan dili mailhan si Tan, imbestigahon sa BOC ang kapin sa 20 ka consignees sa mga smuggled rice. For every import, okay, may consignee yan eh. Okay? May consignee yan who is legally accountable to the Bureau of Customs. Okay? So, the fact na hindi namin alam kung meron talagang Mr. David Tan or kung sino siya in real life, hahabulin pa rin namin yung consignee. Because we know who the consignees are. Matod ni Deputy Commissioner Jesse Deliosa, miabot na sa 1,937 containers sa bugas ang ilang napugngan sa lain-laing pantalan sa nasod, tungod kay walay import permit sukad niadtong October hangtod December sa miaging tuig. After 30 days, kung talagang wala magkiklaim nito o wala talaga import permit, isisis na ito, WS na ito. This will be under the property already of the government. May deklara niya itong Domingo si Mayor Duterte og all-out war batok sa mga rice smugglers sa syudad ug may bahat pagani kini sa pagpatay sa mga smugglers. Bente Shorna, Solar News, Davao City. Sa Zamboanga, Sibugay nasakpan sa kapulisan sa lungsod sa Alicia ang usa ka 10-wheeler cargo truck nga gikargahan sa gituuhang smuggled rice ti atong Lunes sa gabii. Si Jong Kajon adunay detalye ni ini. Jong? Mencho, nitubag ang kapulisan sa lungsod sa Alicia, Zamboanga, Sibugay sa report nga dunay illegal delivery sa gingon smuggled rice.
ang team ni Senior Inspector Junar Bali George naka-intercept sa cargo truck sa gihimong random checkpoint sa Barangay Poblasyon. Sa initial investigation, nasuta nga dunay karga nga 280 sacks nga bugas ang truck gikan sa Zamboanga City ug i-deliver unta kini ngadto sa usa ka ginganlan og musa sa lungsod sa Alicia. Wala makakita o wala makapakita ang driver sa truck o mga papilis alang sa gidalang kargamento. Niini, hinungdan nga gi-impound una ang truck sa police station samtang gihimo pa ang pakisusi. Ang driver nga si Lidy Gonzales gitanggong sab sa kapulisan samtang gikay ang kaso batok niini. Mincho? Daghang salamat, Jongka John reporting gikan Pagadian City. Sa ikaduhang bulan sukad miigo ang bagyong Yolanda mibisita sa Eastern Visayas si Norwegian Foreign Minister Borge Brende karong adlaw. Unang gibisita ni Brende ang barangay San Jose nga labing naigo sa bagyong Yolanda. Matud ni Barangay Captain Emelita Montalban nga halos tanang balay sa barangay na banlas ug sobra 1,000 ang namatay. Bisitahon unya ni Brenda ang San Fernando Elementary School diin dunay nagpuyo nga mga bakwit. Muapod-apod sab si Brenda og farm support equipment sa Barangay Tingib sa lungsod sa Basay sa Samar Province. Mipagawas na ang Norway og halos 472 million pesos nga humanitarian aid sa nasod ug nagpadala na og 90 million pesos ni adtong unang tulo ka adlaw sa rescue ug relief operation sa Kabisayan. Ubanan sa Food and Agriculture Organization kun FAO si Brenda sa iyang pagsusi sa mga umahan sa Tacloban. Hisgutan sab ni Brenda ang papel sa Norway sa rehabilitation efforts sa Eastern Visayas. Gibana-bana sa Department of Agriculture nga kinahanglan og 6.9 billion pesos alang sa rehabilitation sa mga umahang naigo sa bagyong Yolanda. Gibutyag ni Agriculture Undersecretary Dante de Lima nga mitanyag na og 1.4 billion pesos ang nasudnong kagamhanan. Nakasentro karon ang rehabilitation sa mga strategic production zones sa 27 ka probinsya nga naigo sa bagyo. Lakip niini ang mga irrigation systems, agrarian reform communities, traditional food producing provinces ug households. Nagapud-apud na sab ang Food and Agriculture Organization og 33,000 kasako sa palay ngadto sa mga mag-uuma nga apektado sa bagyo. Mato ni De Lima, 40% kini sa kinatibuk ang panginahanglan sa palay sa rehiyon. Nakamugna na og 18.34 billion pesos nga danyo sa agriculture ang bagyong Yolanda. Gibutyag sa Malacañang nga dako gihapon ang pagsalig sa presidente ngadto kang Public Works Secretary Rogelio Singson. Daan ang mitanyag si Singson nga mo-resign kung mapamatud ang overpriced ang mga bunkhouses nga gitukod sa Tacloban City. Matud ni PCOO Secretary Sunny Coloma, gipaabot pa sa presidente ang resulta sa investigasyon sa giingong kickback gikan sa pagtukod sa bunkhouses. Dugang ni Coloma, gitutukan gihapon sa gobyerno ang pagtukod sa mga bunkhouses samtang nagpadayon ang investigasyon kabahin niini. Gibutyag sab ni Coloma nga dili i-demolish ang mga bunkhouses sulod sa duha ka tuig. Gubon lang ang mga bunkhouses kung dunay permanenteng kapuy-an ang mga biktima sa bagyo. Dugang ni Coloma, gipaningkamutan na sa Department of Environment and Natural Resources o sa National Housing Authority ang permanent housing alang sa mga naigo sa bagyo. Paspas ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton sa Kabisayan tungod sa bagyong Yolanda bisag dunay price control. Tungod niini wala mahimuot ang palasyo og busa ila kining susihon. Dugang detalye sa report ni Luigi Flores. Gibutyag sa National Economic and Development Authority, mipaspas ang pagsaka sa presyo sa mga palaliton tungod sa epekto sa bagyong Yolanda sa food production ug supply. Wala mahimuot ang palasyo sa grabing pagsaka sa presyo sa mga palaliton sa Kabisayan, diin duna untay price control. Tututukan po yan at i-enforce po yung batas, no? Pananagutin po yung mga lumalabag. Sa Eastern Visayas, misaka ang presyo sa otanon ngadto sa 11.3% ni atong Disyembre. Sa Central Visayas, misaka sa 12.2% ang presyo sa bugas. Kapin 11% sab ang pagsaka sa presyo sa prutas ug sa otanon.
Sa Western Visayas, dulan 12% na ang pagsaka sa presyo sa utanon, layo ra sa 2.3% nga pagsaka sa presyo ni atulang Nobyembre. Matud sa NEDA, misaka na ngadto sa 4.1% ang inflation sa Disyembre, gikan sa 3.3% ni atong Nobyembre. Kini ang kinadak ang natalang inflation rate sa nasod sulod sa duha ka tuig. Imbestigahon sa palasyo ang paspas nga pagsaka sa presyo sa mga paliliton sa mga nabagyuhang lugar. Pag-aaralan po kung merong mga kakulangan sa supply, either in terms of raw materials, no, o yung sa factor cost, no, like transportation or communication, kung ano po paman po ang mga merong panggagalingan, no, ng mas mataas na presyo, tinututukan po lahat yan. Matud sa Investopedia.com, kung mudaghan ang supply sa usa ka butang sama sa pagkaon, buhubos ang presyo niini. Sa mga lugar nga naigo sa kalamidad diin ang demand, mas dako sa supply, musaka ang presyo sa mga paliliton bisag dunay price control. Mao kini ang law of supply and demand. Sulod sa 2013, natala ang average nga 3% inflation. Hinuon wala maalarma ang Malacañang sa inflation tungod kay nasulod ra gihapon kini sa target sa gobyerno nga 3 hangtod sa 5% lang. Luigi Flores, Solar News. Mudoble ang cash assistance nga madawat sa mga beneficiaries sa 4Ps kun pantawid program sa kagamhanan sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda. Ang World Food Program mao'y mupuno sa cash assistance sa musunod nga duha ka bulan. Si Wilmark Amazonas sa detalye. Wilmark? Mencho, doblehon ang cash grant sa mga beneficiaries sa 4Ps kun pantawid pamilyang program sa kagamhanan sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda dinhi sa Kabisayan. Kini human mihukom ang World Food Program sa United Nations paghatag og dugang 1,400 pesos sa gigpuno sa naandang 1,400 pesos nga nadawat sa mga pantawid program beneficiaries matag bulan. Buot pasabot nga 2,800 pesos na ang madawat sa mga 4Ps beneficiary sa masunod duha ka bulan. Ang WFP Country Director Pravin Agrawal milunsad sa programa kagahapon dito sa lungsod sa Tanawan, Leyte. Gibutyag sab ni Agrawal nga mohatag sab ang WFP og 10 kilos nga bugas matag sakop kada pamilya. Gikalipay kini ni Social Welfare Secretary Dinky Siliman tungod kay makatabang ang dugang cash assistance pagpabuhi sa ekonomiya sa dapit nga apektado sa bagyo. Gipahibalusab ni Suliman nga ilang giluagan ang requirements sa 4Ps sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda. Ubos sa 4Ps mga pamilya nga dunay tulo ka anak makadawat sa cash assistance sa kondisyon nga paeskwelahon niini ang mga anak ug dadon kanunay sa health centers alang health ug nutrition check-up. Ang DSWD ug WFP nagtinguha nga makatabang sa 50,000 ka beneficiaries sa pantawid program sa typhoon-affected areas. Gawa sa pantawid program, gianunsyo sab sa miaging semana ni Philippine Red Cross Secretary General Gwendolyn Pang nga ang PRC mohatag sabog emergency cash assistance ngadto sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Unang gihatagan sa assistance sa PRC ang northern part sa Palawan, pinaagi sa 2,000 pesos matag beneficiary. Alang sa Eastern Visayas, ang PRC mo pasaka sa kantidad ngadto sa 5,000 pesos matag beneficiary tungod sa kalapad sa kadaot sa rehiyon. Moabot 18,000 ka beneficiary ang target sa PRC na hatagan sa emergency cash assistance. Sa 6,000 ngadto sa 8,000 niini magikan sa Leyte. Ang Buddhist Chuchi Foundation naghatag sab og cash assistance ngadto sa mga biktima sa bagyo sa Tacloban, Ormoc ug Tungal, Leyte. 8,000 ngadto sa 15,000 pesos ang gihatag sa foundation matag pamilya. Menchu. Daghang salamat Wilmark Amazona reporting gikan Tacloban City. Sa among pagbalik, dunay mga kausaban alang sa pagsaulog sa Fiesta Senior sa Subo. At ang iyang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Haniyan ang front pages sa mga pamantalaan sa Subo. Sa Sunstar Cebu, nangayo nagtabang ang mga lungsod sa Northern Cebu alang sa housing sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Sa Sunstar Super Balita, patay human gipusil ang giingong kawatan sulod sa shipyard sa Mandaue City. Ug sa Cebu Daily News, planong himuong no-car zone ang dalan palibot sa Basilica del Santo Niño.
Adunay dagkong kausaban sa kasaulugan sa piyesta sa Senyor Santo Niño sa Sugbo, sugod ugma. Si Twini Malinaw adunay detalye niini. Twini? As mentioned, sugod ugma, ipatuman ang mga major changes sa kapistahan sa Senyor Santo Niño. Abli na 24 oras ang Basilica del Santo Niño sulod sa 11 ka adlaw nga novena masses niini. Sugod ugma hangtod sa adlaw sa piyesta Enero 19. Inay na po lang gihimong 11 ka novena masses sa matag adlaw karong tuiga. Alas 4 pa lang sa kadlaon adunay novena mass diha sa Pilgrim Center sa Basilica. Hinuon walay 4 a.m. mass ugma tungod sa tinuid nga Walk with Jesus nga maoy musugod sa Fiesta Senyor 2014. Usa kini ka religious foot procession nga magsugod sa Fuente Osmeña Circle hangtod na sa Basilica. Sa press conference kagahapon, ang rektor sa Basilica, Father Jonas Mijares, niingon nga himuong carousel ang mga stations aron dili na misil pang musulod sa simbahan ang mga deboto atol sa pagpangalawat. Hangtod karon sirado ang simbahan tungod sa pagpadayong repair works human maguba ang kampanaryo niini sa linog niadtong Oktubre 15. Mensyo gidili sab sa Cebu City Traffic Operations Management ang pagpamaligya og balloon sugod ugma hangtod sa fiesta aron kalikayan ang sunog sama sa pagbuto sa usa ka electrical transformer sa miaging tuig human nasangit sa electrical wires ang usa ka balloon. Menchu. Daghang salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Atong sayro na front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Bandera Mindanao, padayon gihapong giugkat ang mga lawas sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa Tacloban City. Sa Mindanao Daily, Northern Mindanao, nangandam na sab ang kapulisan sa Cagayan de Oro alang sa pista sa Nazareno sa syudad. Sa Mindanao Daily, Western Mindanao, nakaikyas ang usa ka giingong leader sa Abu Sayyaf gikan sa operasyon sa militar sa Basilan. Sa Mindanao Daily Caraga, gipusil ang mga pulis nga nag-surveillance sa Cabadbaran City, Agusan del Norte. Og sa Mindanao Daily Davao, gituki na karon sa Davao City Government og sa mga vendors ang demolition policy. Sa Misamis Oriental, sentro sa tulo ka adlaw nga Cuyamis Festival ang agriculture ug tourism industry sa lalawigan. Si Cheng Ordonez sa detalye. Cheng? Atong suwayan og kuha og balik si Cheng Ordonez sa linya bahin sa iyahang report sa tulo ka adlaw nga Cuyamis Festival. Padayon pang gipangita sa kapulisan sa mga lungsod sa Buog ug Diplahan sa Zamboanga, Sibugay ang mipatay sa barangay chairman sa barangay Santa Cruz sa Diplahan. Si barangay chairman Wiliro Elisan gipusil kagahapon sa buntag samtang nag-angkas sa motorsiklo nga gimaneho sa iyang kagawad sa barangay Maganay sakop sa lungsod sa Buog. Ang mga namusil sa biktima nagsakay sab og motorsiklo. Wala pa matino unsay motibo sa pagpatay sa barangay captain. Sa Pagadian City, gipahalipayan sa business community ang local government tungod sa pagsagop sa international standard kun ISO alang sa sistema sa issuance og business permit. Ang pagsagop sa international standards pinasubay sa rekomendasyon sa Department of Trade and Industry. Mato di Zamboanga del Sur DTI Provincial Director Maria Socorro Malate Atay, ubos sa sistema ang LGU kinahanglan muhimo og one-stop shop services atol sa issuance o renewal sa business permit matag bulan sa Enero. Ablisab ang City Licensing Division one-stop shop matag Sabado hangtod sa deadline sa renewal sa business permit sa Enero 20. Mato ni Pagadian City Zamboanga del Sur Chamber of Commerce and Industry Foundation President Mercedes Lourdes Kisumbing, maayo kini nga serbisyo ngadto sa mga taxpayers. Nanawagan sab si Pagadian City Treasurer Nona Duran sa mga negosyante sa pag-avail sa 10% discount sa real property tax kung mubayad hangtod sa Enero 20. Atong balikan ang report ni Cheng Ordonez bahin sa Cuyamis Festival, diin sentro ang agriculture ug tourism industry sa lalawigan. Cheng? Okay, murag naputol na sabang linya. Atong suwayan na sa kuha og balik si Cheng Ordonez sa atong linya. Gihimo na nga usa sa temporary relocation sites alang sa mga biktima sa Zamboanga City Siege ang luna nga iya sa Philippine Tuberculosis Society sa Zamboanga City. Gipirmahan na sa syudad ug sa Philippine Tuberculosis Society ang Memorandum of Agreement alang niini.
Ubos sa kasabutan, libreng ipagamit sa PTSI ang property nga nahimutang sa barangay Upper Calarian sulod sa Unom ka Bulad. Ang usa ka ektaryang luna gipaabot nga matukuran og mga bunkhouses alang sa usa ka gatos ka pamilya. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, may pahigayon og International Ice Sculpture Contest ang Harbin sa China. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Mga balita gawa sa nasod uban ni Sara Velasco. Dili mo menos 21 ang patay tungod sa Arctic blast sa Estados Unidos. Diha miabot na sa silangang bahin sa nasod ang kabugnaw sa panahon. Mipagawas na mga otoridad og wind chill warning o cold weather advisory sa halos katunga sa US sa padayong pag-ubos sa temperatura sa nasod. Tungod niini, daghang mga tao ang wala kabiyahe. Gipaabot sa National Weather Service nga padayong muubos ang temperatura og 14 hangtod sa 19 degrees Celsius, ubos sa normal nga level, gikan sa mga syudad sa Midwest hangtod sa Southeast sa US. Lisudsab ang supply sa kuryente tungod kay napugos pagsira ang ubang mga power plants tungod sa kabugnaw sa panahon. Giputos og baga nga fog ang probinsya sa Shandong sa China, hinungdan nga na-stranded ang pipila ka pasaherong nagbiyahe. Mipagawas ang Weather Department og yellow haze alert ni atong Domingo tungod sa nagkahugaw nga hangin sa Shandong. Gitaho sa 13 sa kinatibuk ang 15 ka air quality monitoring station sa Jinan nga grabe na ang kahugaw sa hangin sa Shandong. Tungod niini, nagsulob na og face mask ang mga mulupyo. Tungod sa fog, sobra 2,000 ka pasahero ang stranded sa Jinan Airport ug Qingdao Airport, dihang gatusan ka mga flights ang na-cancel o nalangan. Naapektuhan sa baga nga fog ang traffic sa 16 ka expressway sa probinsya, kiniwan dili nakaabot og 200 meters ang visibility sa dalan. Samtang sa amihanang bahin sa China, sobra 40 ka participants gikan sa 11 ka mga nasod ang misalmot sa International Ice Sculpture Contest sa Harbin alang sa 30th Annual Ice Festival sa syudad. Mihimo og sculpture ang mga artists gikan sa mga dagkong bloke sa ice sulod sa tulo ka adlaw. Matod sa mga organizers, anaana sa ika-28 ka tuig ang International Ice Sculpture Contest nga dungan sa 30th Annual Harbin Ice and Snow Festival nga nagsugod ni atong January 5. Karong adlaw gipaabot nga mapili ang makadaog sa Ice Sculpture Contest sa Harbin. Sara Hilomen Velasco, Solar News. Panabana sa dagan sa panahon uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Menchu. Matod sa pag-asa, ang ikog sa usa ka low pressure area nakaapekto gihapon sa Northern Mindanao ug Caraga. Tungod ini mokatap nga ang hini ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug thunderstorms paingon na sa Eastern Visayas. Mapanganuron nga dunay hini nga mga pag-ulan sa tibuok Luzon tungod gihapon sa northeast monsoon kun amihan. Sa ubang bahin sa nasod, mapanganuron nga dunay bagulan ug thunderstorms. Base sa Metro Weatherscape, madag-umon ang Caraga region. Doon na say pag-ulan sa Mindoro ug katag-katag na sab ang pag-ulan sa Mindanao ug sa ubang bahin sa Visayas karong hapon. Sa Visayas dunay mga taligsik sa Dumaguete, Tagbilaran ug Borongan ug dunay thunderstorms sa Iloilo, Tacloban ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, ulanon ang Cotabato, Butuan ug General Santos City. Ulan sab nga dunay thunderstorms sa Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Mao kato ang data sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao pag-amping kadunay. Balikan nimo, Menchu. Daghang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sa ang among website www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Mencho Antigua Macapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.